Ang Iglesia Filipina Independiente, kon IFI, o mas nailhang Pilipinistang simbahan sa kadaghanan, usa ka relihiyon nga nagikan sa simbahan sa Romana Katoliko. Panahon ni adto sa mga Espanyol, dili malimod nga daghang katiwalian ang nahitabo sa atong nasod. Ilabi na sa simbahan nga gipadagan sa mga prayle. Apan, adunay pipila ka mga kapuso nato mga Pilipino nga nakakita ug nipalag sa mga matawag nga sayop sa simbahang Katoliko. Busa ni adtong August 3, 1903, namugna ang Iglesia Filipina Independiente. Gitudlong si Gregorio Aglipay ang responsable sa pagmugna sa IFI, usa ka pare nga ekskomunikado sa simbahan sa Romana Katoliko. Actually, ang tinuod ana, it's not because of Aglipay. Kundi nagsipak naman, no? So nagkuha na siya, nakakuha nag-prominence ang IFI. Human tungod kay siya man tong natudlo nga first Supreme Bishop. Tungod sa hugtanong pagbarog sa Pilipino, daghan ang nahimong miyembro sa maong relihiyon. Aron mapalayo ang mga tawo sa pag-apil sa IFI, gisangyaw sa mga pare sa simbahang Katoliko kaniadto nga walay gituohang Ginoo ang IFI. Kini nga impormasyon naggikan kang Bishop Ablon, usa ka diocesan bishop sa IFI. Unang nagtawag ana og Aglipayans, dili ang mga IFI, kundi katong mga kanabang murabag kasi tawag niya na to destroy the new church. Gitawag siyang Aglipay tungod kay kuno si Aglipay nagled man, si Aglipay gustong obispo, si Aglipay gustong magminyo sa patoy lang mga pa. Actually, to discredit unta na. Sa pagkamugna sa Iglesia Filipina Independiente dadto sa kauluhan, wala ra nagdugay og nagsugod ang pagtukod usab niini dinhi sa Cagayan de Oro. So, as early as 1945, inana nga mga panahon. In fact, pero not as a diocese, mga pakanas sa Cagayan de Oro. Karon wala na bilog. Chavez, mga Vicente Roa, mga nana nga mga apelyido, mga IFI sila sa pagsugod, no. Sama sa ubang mga bag-ong gihimugsong mga organisasyon, relihiyon o komunidad, wala nakalikay ang IFI nga makasinati og mga problema sa dihang nagsugod pa lang kini. Ang mga problema sa nga nasudlan sa IFI katong pseudo church, no? Pseudo priest, pseudo bishops, mga inana ang mga kamba. Tungod kay gikan man mi sa dako nga simbahan nga nihawa mi didto. So inana human ang isa ka kanang dako gyud kayo nga gi black propaganda against us was the apostolic succession. Apan nakitan pud nila kini og solusyon. Na-correct pud siya sa 1940s when bishops of the Episcopal Church nagbistow sila by laying of hands sa tulo ka mga bishops sa IFI sa apostolic succession. Karon, padayon ang atubangon nga mga hagit sa simbahang Pilipinista ug padayon kini nilang gipangitaan og solusyon. Sulod sa taas nga katuigan, naghinay-hinay og kadaghan ang ilang mga miyembro sa simbahan. Apan sumala ni Bishop Ablon, kumpara sa una, mas gamay ang mga Pilipinista karon. Pero ang mga gatuo sa IFI dinhi sa Pilipinas, gapabiling daghan gihapon. From my point of view, aside from the big church, the Roman Catholic Church, we dili gid kami ang minority, no? Nagikan sa simbahang Romana Katoliko ang Iglesia Filipina Independiente. Unsay kalainan sa maong relihiyon? Though Roman Catholic may niabot din sa ato, no? Nya ni hawa ang IFI through the Union Obrera Democratica. Hawa siya from the Roman Church. Pero ang IFI is dito siya nabilong sa Anglican Communion. Usapod ka marka sa Eucharistia sa simbahang Pilipinista,
ang pagkanta sa Philippine Anthem sa dili pa magsugod ang misa. Ang IFI dili gid siya gusto nga kanang naay colonial power na another kanang say tawag nato na kanabang oppressor ba sa isa ka nasod nga mosulod sa imo na nga samtang naay balaod we go against the law sa maong anti-flag law by singing the national anthem and by raising the flag and by wearing the flags as sutana or chosabol sa mga pari. Dili lang pagkanta sa atong nasugdang awit ang kalainan sa IFI. Lakip na usab ang pagminyo sa pari ug pagkumpisal. Kami, ang pinakauna gyud is katong kanang serving. Kanang serving the people, serving the least of the brethren. Sumala ni Bishop Ablon, ang usa ka sumusunod nga IFI adunay mga sundon nga kalidad. Nami ginatawag nga 9 ka mga nga mga kanang giya sa isa ka miyembro. Ang una is magsimba. Ikaduha, pagka magsimba siya, mga lawat siya. Ang ikatulo, maghatag siya sa ikapulo niya. Ikaapat, active siya. Mag-participate siya sa mga buluhaton simbahan ug sa katilingban. Ikalima, dapat educated sila ang mga IFI. Nagtuon o nanudlo. Ang ikaunom niya is kanang nagasunod sa mga sacraments. Ikapito, kanang uphold ang authority sa simbahan. Ika-8, kung unsa man tong imong baptismal vows, dapat imo to siyang i-renew kada tuig. Kana bitang after Good Friday, Black Saturday man na. Magbag-o man na og kanang mag-bless man na og new fire and new water, kanang holy oil, holy water. Mag-renew mi diha sa among baptismal vows. Ang ikasyam kay siya man ang responsable ang matag sakop. Ang tanan nga kalagdaan simbahan, ang tanan nga buluhaton ng simbahan, labi na katong 8 nga giun sa unahan. Buhaton sa matag sakop. Ang usapod nga nakalahi sa pagtuo sa IFI, mao nga ang mga babayi mamahimong mosalmot sa paghatag og misa aron isangyaw ang maayong pulong sa Ginoo ug sa kinatibuk ang kalihukan sa komunidad. Para sa IFI, ang men o women are created equally by God and by law. Pareha sila. Wala sila'y discrimination. Dili tungod kay babae ka, di ka pwede. In fact, sa mo ambot kung nakakita na mo, na imong pare nga babae. Men ang nagtukod, not clergy Men, kato silang tong sa Union Obrera Demokratika, tong labor movement sa Pilipinas. Pero ang first nga nag-response pod nga group sa Tondo, group of women. Ug ang nakanindot sa maong relihiyon, bisan kinsa ang mamahimong tumutuon niini. Lakip na usab ang mga panaad nga ilang gibarugan. Dili kayo kanang para sa uban nga silibasi mga ang IFI mangod sa iyahang teaching napod sa teaching namo sa silibasi niyon mi nga walay provision ang Ginoo, walay provision ang Biblia nga nag-ingon nga dapat magminyo ka or dili. Ang among ginasunod katong kang St. Paul nga advice ningon siya nga kung magminyo ka, pagminyo. Kung di ka magminyo, so be it, basta di ka magpakasala. Taliwala nga sa simbahang Katoliko naggikan ang Iglesia Filipina Independiente. Apan dili ang Santo Papa ang ilang kinatas ang otoridad sa ilang simbahan sukad sa una ug hangtod karon. Dili gihapon. In fact, ang among Supreme Bishop mao ni siyang equal sa Pope. Lahi man sa pananaw sa uban ang pagtuo sa usa ka Pilipinista. Apan ang ilang tumong pare-pareho lang gihapon. Yes, we do not recognize the Pope as the head of the church. Sa Church IFI, tungod kay na may amo ang head. Pero isa sa iyang mga panudlo pod, nag-ingon ang panudlo sa IFI nga dapat buhaton sa matag sakop niini nga simbahan ang pagpakigrelasyon sa uban pang mga kasimbahanan. Nindot nga matun-an nato ang usa ka relihiyon nga walay nakasagol sa ato mga huna-huna nga daotang butang. Kung atong pagasusihon og ayo, ang Iglesia Filipina Independiente sama sa ubang simbahan naghinaot nga mapaduol ang mga katawhan sa kaayuhan ug ilabi na ngadto sa Ginoo. Ala,
Yahweh o kun kinsa man ang ilang gituohang pinakataas kanatong tanan.